What's up mga ka-atchop? Welcome back sa akong channel. Aduna na pud tay video karon. Maligo na pud tag dagat mga ka-atchop. Dirita sa Urayas Beach Resort sa Samal. Naata diri karon mga ka-atchop sa barge terminal kay manabuk ta og Samal mga ka-atchop. Taas kayo og pila ang barge diri mga ka-atchop. Mas maayo kung muadto mo og Samal kanang weekdays kay kung weekends mo mag-adto mga ka-atchop labi nag Sabado ug Domingo hastang taasa gyud sa pila. Basin madilatar mo og mga 2 ka oras gyud kay taas jud kayo ang pila. Mas maayo kung weekends gyud mo muadto buntag sayo gyud mo mga alas 5 sa buntag. Kami kay nagmotor mi mga ka-atchop, mas arang-arang kung magmotor kay nakasingit-singit lang, pero kung mag 4 wheels mo lisod jud kayo kay taas jud kayong pila mga ka-atchop. Kung bago ka pa lang sa akong channel mga ka-atchop, palihog kog like, comment, ug subscribe ug pakipindot na lang pud sa notification bell aron updated mo sa akong umaabot nga mga videos. Daghang salamat. Alright mga ka-atchop, naanata diri karon mga ka-atchop sa Urayas Beach Resort. Okay, masalom na. Siman ko na. Mga 25 minutes ang biyahe mga ka-atchop kung gikan sa Babak Barge Terminal. So sakop na ni siya sa Kaputian mga ka-atchop. Unahan ni siya sa Maxima ang Urayas Beach Resort. Bali 200 ang entrance fee diri mga ka-atchop. Tapos naa sila environmental fee nga 40 pesos. So mga 240 tanan. Mauni ang parking area sa ilang mga motor mga ka-atchop. Nindot kayo diri mga ka-atchop kay dako kayo ilang hawan, daghan pud kayo nag-tent, daghan pud nag-overnight diri mga ka-atchop. Ay ang tubig mangudri mo hunas siya og mga alas 10 or mga alas 9 magsugod, hantod na siya mga alas 4. So mas nindot ri kung taob mga buntag sayo o mga hapon na mga 5 kay ma-enjoy yun ninyo ang dagat. Tapos ang ilang cottage diri mga ka-atchop tag 500 kaning amo ang gikuanan nga cottage.
Kabit si boys! Alright! Alright! Shot na wala! Alright! Ah. Ah. Ato lang! Mao ni ang isa sa ako ang ganahan mga ka-atsyop kaning ilang punuan na naagid sa daplin sa dagat. So makapasilong gyud ta mga ka-atsyop kung init nya pwede ta mag daigda gyud diri sa may punuan. Landong man siya nga area mga ka-atsyop. Nindot po kayo ilang balas diri mga ka-atsyop kay white sun gyud. White sun na puti mga ka-atsyop. Naapod sila ay boardwalk mga ka-atsyop. Mapuni ang isa sa ilahang attraction diri. Pwede ka mag picture. Nindot po kayo diri, pwede ka mato dito sa tumoy mga ka-atsyop. Safe mo ni diri dapit mga ka-atsyop kay nagyoy nagatambay nga lifeguard. So naga-monitor gyud sila sa palibot. Di ta mabalaka mga ka-atsyop. Gapo diri no? Diretsa. Uy, goreng isda uy. Gapo na pan. No, mo ano no? Uyog-uyog. All right mga ka-atsyop, it's picture time. Nindot po diri mga ka-atsyop kay naay mga mangroves. Mauning daghan og mga isda diay dito sa unahan mga ka-atsyop kay maubaya ni ang breeding ground sa mga isda. So nindot diri mga ka-atsyop managhan ng mga isda. Pwede mo magpakaon daw diri mga ka-atsyop basta naala mo yung mga pan. Manara jud sa tungod ang mga isda mga ka-atsyop kay tinaw po kayo ang tubig. Chop. Arp arp. Arp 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 arp. Zaman. Shout out arp arp. Ug diri na lang tataman mga ka-atsyop. Daghan kayong salamat sa inyong pagtan-aw. Hantod sa sunod na pod. Bye bye.